Hi guys, andito si Sis Richelle, 12 batch. Tapos dito naman 11. Oh, 11th batch pala si Sis. 11th pa si 11th Sis Richelle. Dito naman si Sis, kisa tingala na Sis. Maria Elena, 13th batch. Karon pa mi nagkakita o nagkaila niya kanang kuan man tabangay raming mga graduates dire. So we are preparing. Galing ako sa bahay ko. And we are preparing for the examination sa ating mga newbies nato nga mga kanang igsuon. So nag-take exam. So nakahuna-huna ko nga init kaayo. So luoy kay sila si sister. So mo ni sila. Nagdala og electric fan guys. Kay para prepare ni sister. Tapos magluluto na din ako para sa mga graduates kasi mayroon na daw nag-sponsor na lunch pack nila ni sister. Padulong nami sa kuan. Kanya ako kay busy lagi kaayo nya di man kaako kung magpasagad pod nila. Kay dako kay na akong kasing-kasing sa serbisyo labira sa Sister So Mary. So shout out sa mga kanang Aloysians nga naninguha jud nga mutabang naningkamot bisan sa kabisi. In fact si Pres JP tulog pa kaayo siya, inay nga ano siyang nagbulos, wala man ni bayad. No, tulog kaayo siya nya luoy ka inchasis mo. Ug maabot kuno karon ang mga graduates ko naay maluoy padalas Father Al magkuan siya kanang mopauli jud siya kay matulog lauya say. So here we are. Nagdala na kami. Yan, so nandiyan na si Sis Richelle. Nandiyan na yung mga graduate, mga newbies natin. Yan, si Sir JP, si Pres JP. So, out of 500, di na ko sure na 500 sa yun. Pero maras, wala ko na yung 500 sa Doylestown, 500 Uy, kunin ko sis na. Out of 500. Nagkalawiwit. Nagkalawiwit. Kalibutana bisag ikuso-kuso sa suliran ang kinabuhi dili maguong igsuon kay anaa ang Dios kanunay siya mo agakay siya mo saptay aron ang dughan mo nagsubo mahupay kung ikaw nadugmo ug nahisukamot bangon igsuon kay wa ka nag-inusara barug ug litok nga kaya pa pagligon kanunay ug pangapha kay dili pasabot nga pakyas ka karon ug mapuhon pakyas kay hapon nang dumi bayan Gigugma ka bisan sa kalisod sapnayon kani